pagkalian sa barangay tungkol lungsod sa Compostela alas 11:30 kagabi. Gituwa ko sa kababayan ng kaplagang patay ng lawas apan wala pa naihan ang pangalan niini. Maglisod pa nila ang otoridad tungkol sa kagrabing sunog ang naako sa biktima. Usa lamang kining kasuha ang lambigin sa Illuminati Syndicate na usa sa pinakakusgang sindikato dili sa Subo na nagbaligyaw mga babae. Lara Sanchez, report. Congratulations! Mapriso na gid ang mga nagpaluyo sa Illuminati Syndicate. Congratulations! Guys, matuwa na gid ang Best Investigative News program and of course, the best reporter for the investigative news. This year's best reporter for investigative news is Miss Lara Sanchez of Investigate. God knows how long to take this award, and He definitely has witnessed all my struggles just to achieve what I am having now. And I'm very proud, I am very lucky, and I'm very happy that my dream is now realized. I am now holding my prize. Larang ano dahil nindot imong dahil kaysa ako. Gihatag man ni Papa pag sa una pa. Love man ako si Papa, siya ang pinaka-the best Papa in the world. Di ko love ni Papa, ano wa ko taga iniyag nindot na dahil. Love man pud ka ni Papa la Arnie. O sige, imo na lang ni Dal. Isang tao ang nakitang patay sa Barangay Fidel. Marami siyang saksak sa katawan at puno ng dugo. Hindi pa nakikilala ng mga pulis ang nasabing tao. Lara, nagunsan mo po ka diha sa imong kwarto. Napay naghuhugasan dire. Padung na, ma! Ito po si Lara Sanchez para sa ILY News. Ma'am, we would really appreciate if imong sultan ni mong anak na sila Arnie na mo join sa contest sa school. Kabaw ka ma'am, amo siya imong representative sa among year level fashion girl, more siya beauty pageant bitaw. Kay aside from being beautiful, liwat sa mother, of course, kanang confident nila nga makatubag siya sa mga posibleng questions sa contest. Wala chuk ko'y problema, ana ma'am. Parang sa nasa kayuhan sa akong mga anak. Kinsa mapod ko para mababang sa ilaw mga pangandoy, di ba? Ikaw na ganahan ka mo, okay? Wow, ma'am, masagot ka. Thank you so much, ma'am. Para ni mo no, Arnie, wala chuk problema. Ma! What do you think, Andrew? Ngayon mo mga pilog pageant? Of course! Aside ni Lara, one nila ang yan represent sa atong school for the competition. Ma, naata ko ipakita ni mo. Look at my grades! Gigsertan dyan na akong effort, ma. May noon. Na naman chuk ka dire, pagkuha na nag-snacks dito ka para ni mang visitasyon. Pagkuha na lang po para nila Arnie o ni Andrew o nako. Kaya nag-istorya pa mi sa pageant sa imong igsuon, ha? Hindi ko diri dong Andrew. Thank you. Bro, chukay ko ni mo na. Ikaw rin siya na makapalipay na ako. Thank you, ma. Uy, Lara! Nakadaog ko sa Miss Fashion Girl. Congrats. Thank you. Na naman chuk ka day, palihor ko kipo sa nagdaon sa imong igsuon kay gipang kapoy na ni. Dali na din, mga tuwag na ka din. Uy, hi Lara. Ikaw rin lagi usap. Nihara dyan ko nagpaabot ni mo. Diin man tayo kagikat. So, nagbuwan siya din pala ni Lara. Uy, ilag ka na mo sa. Shut up! Nagdamag mo ka? Nagdamag mo maganik ka. Wake up now. Kasi di ko ang in love mo. Lara,
Actually, no, itong isultini mo. I believe labaw pa sa paghinigala ang ako na-feel para kanimo. You're more than a friend to me, Lara. Uy, Lord! Ano ni balin makadali sa underground? Hindi na siya kasi pangitan ni mo si Mama. Ganahan daw ka mabalin diri sa part 2. Uy, can I join you? Naday ko i-share, uy. Oh, Arnie. Ang sama mo isulti, marag malipayon lagi kay kakaron. Katugan ni si Andrew. Kato yung best friend ba? Oh, ano naman? Ato rin niya. Ganahan ba ako niya? Lagi. Kay, di ba? Campus Hearts Traban siya. Kinsa ba di maibog niya, di ba? Lord, ako favor B. Ang saman? Anything, basta makaya na ako. Ang saman? Tabangi ko, Andrew, please. Tabangan? Sige na, close bitaw mo. As in, super close, di ba? Pwede ko naman chikahan kung saang mga likes and dislikes niya. Perhaps, pwede po mo i-introduce sa usag-usag. Sige na, Lord. Dili sila Arnie makinig ba, Lara? Andrew, hinaon na kasagot sa akong sitwasyon. Dili na ko kaya makita na masakitan ako sila Arlene. I love my sister so much and I know that you know that. You know what? Wala ka sabat sa imong mga desisyon, Lara. Hindi ko pa mo, di ba? Nga nung imo mo itulo sa imong igsuon. Dili kay mamong imo siya. Imo na isakripisyo ang imong kalipay. Atong kalipay. Pero kalipay po na ako ang kalipay nila Arnie, Andrew. Usap-usap, mas bagay mo. Huwag pa siya. Kasi kapahambugin mo siya sa mga tao, Andrew. Wala akong manginahang narugtaw na ako na pangambong, Lara. All I need is a woman who can feel my emptiness. Kasabot ba ka na, Lara? Basta iluwag mo. Kung piliun ako ang kalipay sa akong igsuon, kung kita pang yung duha, pangitan mo ang iyong malaran mo kanato. And please, make my sister happy. Naku ako pagsaling nito. I love you so much. Laron! Ako'y good news ni mo! Kami na ni Andrew! Thank you so much kay Boko. Ikaw, dyan ang rason nga nung nagkauyab ni. Thank you so much. I owe you my happiness! Kalipay ko ang kalipay ni mula Arnie. And I wish you a long, happy relationship. I love you, Ma. I love you, Arnie. Kahibalo ang Ginoo kung unsa ta mo kamahal. Apan bisan kanusa, wala na ko nabati ang inyong pagmahal kanako. Tinuod ba ko nga party aning pamilya, ha? Mas madawat pa siguro nako kung dili. Hangtod karon, wala pa ko kahibalo kung unsa nga sala ang akong nabuhat. Kamay lamang nga pagmahal ang akong gipangayo gikan kaninyo. Pwede ba na inyong ihatag nako? Parehas ang taong kaswerte ni mo. Congratulations, Miss Sanchez. You are the newest reporter of Investing. After a month of training, we could send you a field. Thank you, ma'am.
And I won't disappoint you. I'll be expecting that from you. Oh wait, how are you related to Laarni, that famous beauty typist? She's my younger sister. Oh, bilib kayo ko ana niya. Well, we have to thank her, dear. Tungod siguro sa imong mga apelyido, kung nang dili na ka nakasulod. Ma'am, I'll just be back for the show. Thank you so much. Ay, ma. Nag-offer na ako nga mag-commercial model sa usa ka brand sa lotion. What do you think? Ikaw, te, kung sa ganahan mo, supportahan kita. Ma, usugod na ba ako ugma sa akong report sa TV? Tanawa ba ako ninyo, ha? Hindi ba yung pagkakauwa diha, Lara, ha? Gingan ba ka sa una pa lang ayaw, dyan ng media, kay gubot kayo na. Basin magubot among kinabuhi si mong manghud, ana. Maumang yun akong gusto, ma. Usa pa sa, di masan magubot ang atong pamilya tungod ra sa akong trabaho. Siguraduan lang yun. Sige, ma, musakas ako sa taas. Mga bogo! Anong naibawan man sa taga-media ang atong grupo? Hindi na ba sino nakampay sa inyong mga nilihukan? Unsaon naman ni Ron? Siguradong dito hungungan na ng mga buang. Hantod dito mga tagasod sa prisuhan, mga bogo! Kanang Lara Sanchez na nakapagya sa mga plano, boss. Wala may kibalo kundi siya nakuha ang impormasyon mahitungod sa liniyukan sa itong sindikato. Later! Kibaw na mo kung si angay inyong buhaton. O kung mapakyas pa manggani ka mo, isunod ko tamo kang Lara! Good job, Lara. I was impressed with your first assignment. Thank you so much, sir. Palihag din mong dugo ni Laarni Sanchez. Okay, Laarni, have a great time with Andrew. Bye. Lara! Hey, Lara! Oh, Andrew. By the way, congratulations. I've known you'll become a great reporter someday. Thank you, Andrew. Umaro na makadali ate pasod na ko magkita ko nila Arnie. God, hangtod karon ba sila Arnie gyapon imong gihunahuna, Lara? You need to think of your own happiness. You have to love yourself. Kinsa mo ko'y nag-ingon ni mo wala akong nalipay karon. You know, I have a great job, and everyone's praising me. What made you think I'm not happy? So, imo na dyan kung ikalimtan? Wala na ba ako lubeda sa imong kasing-kasing? Lara, I've suffered for 3 years. 3 years. And I'm still waiting for you. Wala man di kasugo ang mahuwatong ko ni mo, di ba? You know, I wanna thank you for making my sister happy. I still love you, Lara. Bisan ka sa wala ta ka. Wala ka nawag din sa akong kasing-kasing. I know you feel the same way. Pero mas piliun ako ang kalipay sa akong isunan. Stop thinking of other people, Lara. But I don't wanna be Who selfish. told you that it's selfishness? May gani mo nang gisakripisyo ang tulo ka tuig para sa imong pamilya. Ug dili ka ko kung imo na sang kalipay ang imong hunahunahon. Palihog Andrew, di ba kung gagahan ko po? And you know how much I love my sister. Please do it for me, Andrew. Please. Pauwi. Ayaw na ba? Ikaw, Jud. Ma, nakakita ka
sa akong first report sa TV, daghan kay nidaig na ako umatan-aw nimo ma. Oh, ganihan imong first report sa TV? Nakalimot kog on sa TV dayo, daghan sa kay kog buhaton diri, wala kay panahon na imong mga kabuang. Okay ra maoy. Sa sunod na lang. Someone closer to who I am, someone far from who I am. We're different, but we are one. Your happiness is my joy, your success is my victory. Your tears are my sorrow, your fears are my worries. You're my other half. Hangtod karon padayon nga gipangita sa pulisa ng mga membro sa Illuminati Syndicate ug pipila na usab ka mga kaso sa murder, human trafficking o nagatang sa mga grupo. Base sa mga records nga nakuha sa NBI, ang mga grupo manguha og mga babae aron ibaligya sa mga foreigners. At ang iuban pang mga report, kini si Lara Sanchez Investigate. Lara? Yes, Can we talk? Lara, nakakagawa na may substance in reports ka. Don't you have any latest updates for the syndicate? Kung sino kayo ng mga aktibidades ka po? Actually, sir, I don't have any updates regarding this incident. Nabuwag na ako sa tawag sa NBI, sir. My God, Lara! Don't point your fingers to the FBI. It is your obligation to look for news. You're starting to disappoint me here. You don't want to lose your job, do you? Then work for it. Larnie! Ari ako, please, please. Ari ako. Please, nakinahanglan siya ko di mo. Na ako sa parola na ay gusto mahilabot na ako. Please, ari ako. Ha, sige, huwatod ka. Bye. Maayo kay naabot na ka. Pila na ko kaminutos na huwat nimo. Lara, ikaw na? Kay nga no, nakailaing na ilhan nga Lara. Di ba ako raman yung igsuon nga Lara? Igsuon bigod ka hata. What are you talking about? Di po kinabuhi kong nag-antos la Arnie. Di po kinabuhi ko ninyong wala tagay og bisan gamay nga pagtagad. I hate you! I hate you all my life! Karon, tungod di mo nakalit-siya nga akong kinabuhi. Karon pahutan unti ka. Mabasol mo ko nimo kung ako ning upusil ka nimo. Ha? Narawan ako tuyo. Masakitan ka. Wala ko kabaw nga. Nakikita ko pagtamot na ako. Namo ni Mama. Siguro karon kay balo na ka. God knows how much I loved both of you. Pero karon na, Arnie, ang akong pagmahagagihatag ninyo na tabo na ng punag sa kalagot. Siguro kung mawagtang ka, matagan akong atensyon nila, Mama. Mabalik na ako si Andrew.
Pakuha na ako tanan akong gusto. O basin tungod nila, Arnie. Makatunan akong guide ni Mama. Sino ako la, Arnie? You're my other half, someone closer to who I am, someone far from who I am. We're different, but we are one. Your happiness is my joy, your success is my victory. Your tears are my sorrow, your fears are my worries. You're my other half, someone I dearly love. You are more than a friend. We're sisters by any sense, but things have changed. The usual bond, the love has subsided. The loves went silent. Diyos ko, kung sa akong buhaton, nakapatay ako. Gipatay ko ang akong kaugalingong igsuon. Diyos ko, pasalo ako. Wala ko damha nga maabot sa ingon ani ang akong kasakit. Di po ko kinabuhi akong nag-antos. Di po ko kinabuhi akong nag-inusara. Ganong ingon ani man. Wala na ako tuyuan. Wala na ako tuyuan, Ginoo ko. Kahit pulog akong unsa na ako nga mahal ang akong isuon. Apan wala na ako naagwanta. Kung naa siya, dili ako mapansin ni Mama. Dili na ako mabati na party ko sa pamilya. Sa'yo pang maghimo akong paagi para bisang kabiyo. Paangko na ako ang pagmahal at atensyon na hindi ko nagitangan ko na maangko. Nothing's left for me. I just let you cry. So I'll take away my smile. You're my other half, and we are almost one. Souls grew apart. We're sisters, for this true sense. I don't know why
Mauna pa ni ang dawatan saan kung nagian nakasakit. Do I deserve all of this? Resistance from its true sense. Persistence, but far from its true sense. Ako usa ka mahuyang. Usa ka gay prostitute. Usa ka amahan. Ako si Baleleng. Paano mga itong Disney na trabaho? Plano ay importante. Dawat sa kong anak. Sabisad, malipahin sa kong gibuhat. Anoy, dako na ba si Dudong? Makabato na dito kauwaw eh. Ano problema man ka? Ang importante, hatag na nakon sa mga paninganglan. Nabala ka na eh, tiguwang nakakibaw na kung sa buha ko. Ay Noy, anang hitay ko, kuyo ko ni Aling Berta. Usam sa ka dito. Mga mo! Mga mo, ano yung kadiri tayo ng bata? Baho kong ako. Dong, tawag kasi mong papa. Ano man? Ano nakihatagin mo? Sana. Kung ano yan? Trak. Salamat sa... Sige, arin sa pamutya. Jote sa ha? Baho sa...
Bye-bye! Diba? Bata yung bata mi din ha? Sige, maglansad ka. Lagi. Sila yung nagtanong! Taas na, uy. Mingaw, mitis na lang gani. Ikaw, basta mo tabi. Kami na eri, ay na tabi. Mingaw na ida. Ato ka dito, hadiri ko nakita. Okay? Dito, Jumbo? Kuya, uy, niya kami dagang tuwan dali. Mingaw kay Buang. Ano dito, be? Ano dito? Ikaw, halili mo na. Mingaw. How long have you been here of the Just do you want to have some fun? I'll make you happy. Very cheap. With free massage, package. Okay? Are you ready, honey? Yes, I'm always ready. Wait, honey! Wait! Hey, what's that? That's sis, honey. I have sis. Go. No, wait! Honey, wait! Wait! Honey, wait! Honey! Open! My bag! Honey! Open! Wait! Honey! Pay, honey! My pay! No pay. No pay? No pay? Okay. I'll call the police, huh? I'll tell them you raped me. Okay, pay. Wait! 20. Ita, anong tikik nga natay eh. Anak mo rin ba yun? Hello,
Di sa din tinuod. Tingnan ko. Kuha ninyo good. Wala ko ganyan ang buntag, buha nga katanaw, dagang ikagbuno, mingita kag sumbagay. Ang ilang mo kag binangangan. Ilang sa kubisog nga bayad ko. Di ba kina naman ikaw nga, di ka mang minawa na nila? Ang ko bayad ko. Bangon na, bangon. Ali, manuroy taron. Dalon di ka syudad ha. May birthday man nimo karon. Kaya na, ilis na. Dong, unsa sa rin mong gipangayo ganina sa Santo Niño, Dong? Nag-ampo ko sa Santo Niño na may makusog ang turismo sa Subo para naidagan pa rin dagan sa takwarta. Pa, nanggasa din mo ako, Mama. Nanggasa? Ano yung check sa sagdaan mo ato sa Amerika? Nahanap siya. Nahan siya nindot ng kinabuhi. Sigurado, nindot na kayo siya kayo ng tangoron. Dato na kayo siya. Sigurado siya, dili na sa kakailaro niya. Pa, tayo ko bibi. Kanta na, pagbata na, para makatulog ko. Sa kaundo, unsa sa baybay, ni
tang talisay. Sawin ang talisay. Tambal ni Undo. Unsa si Undo. Nahilo sa gugma. Dong. Kailan kang baleleng, dong? Baleleng te, nandito ay. Wait ka na. Oh, oras na laban. Text ako may kano, maanhi siya sa lubuan. Ano ko nila eh? Ha? Stop! Bakit tao nila eh? Pakyawa dyan akong puso. Oh. Agi dari ha. Oh, pakalon dyan ako sa Day, puso. bililing. Yung mga amiga, oh, si Pilar. Naabot na lagi na siya. Pa, nanangita na mo pa. Hindi mo sa kabaw ba ka nagusog na ko sa Amerika siguro una nimo pero ayaw ka bala ka dong dadon di ka kwaon di ka adto tas Amerika. Sibila? Imo dado ng anak sa Amerika? Imo arang anak baliling. Ako ang ginana ng bataan sa waka ka. Dong gawas sa dong ka. Pag-aad yung ginawa mo. Human mo biya yung anak, hindi ko ikatong mga Amerikano. Karon imo ipanawang na ko yung pagkainahan. Kwaon ako akong anak. Di ko gusto nga maparehas ni siya nimo o di ka ha bastos sa mga tao. O basin mas kuyaw kung imo pa siyang unayon. Okay ka tungo nga kusunon ang akong pagkamahan sa mga anak ka. Wa ka kabaw sa akong mga pag-antos para mabuhay lang kabatay mong gibiyaan. Wa kay ayo nga pagkamahan. Busa di na nga ipanghambog. Pilar, kung wa pa ko'y ayo nga pagkamahan, hagbay ra ng gadumot nimo ang bata. Ah, basta kwaon ako akong anak. Ah, bibi? Nak ay glaag na ka, init ba kay stadan ka, kabalik na palit na tambal. Check up tikas doktor ha. Na tiyak mi din naraman dras gawas tao ko na nila pabantayon mo ha. Ana ka ha. Sige, alis ako na. Hello? Banoy? Ha? Ikaw pa? Na hospital. Asa lapit? Nasa prepare pa. Ali, dili. O sige, mana ko ron karon dayon. Bye.
day. Ano to today? Sure ka? Sure day, 100% sure. Base din siyang mga test results, ma'am, ang niguwa na siya'y leukemia. Pero if ganahan mo matas na siyang kinabuhi, pwede po siya mag-chemo. Pero walay assurance nga. Maayo jud siya. O dala dahil baliligoy, yung itubo na ko, yung mga isa, dala na nakutanan. Salamat, Magda. Pag-ilis na, kay haggard na kay Kagnaw, ay nakuha na yung beauty, yung sa una lang. Yung kumusta man ang resulta sa doktor? Nalabit mo siya leukemia, Magda. Ha? Nasa leukemia? Yung sa una, di mo dako, kaya kay nagasto yun. Ano yung walang sabi po at saan bayad na therapy ko na rin. Yung asa ka, kwarta, igasto ka na yun, oy. Mangutang na lang ba yun? Asa gusto kong mangutang dahil ko yung tikwarta ko, tangan ani. Huwag ka na lang ka na hospital, trabaho ko na ko. Sige, tawagin din yung nakoy load, tapos na to koy load. Unrecall na text. Dumata na duwan na gantat. Dog, mata dog. Papunta lagi ka sa mga Nanakibuhok tong, di nakaupaw tanahon. Pa. Pagbuhol pa. Salamat lang. Happy birthday! Manglitan kalisay, isaw ng kalisay, itambal niyondo, naun sa siyondo, nahilo sa gugma.
Ay kapayapaan. Tail of the tape for David Diaz against Manny Pacquiao, and you see the 3-year age advantage for the Filipino star. A half-inch in height, 3.5 inches. Ladies and gentlemen, let's get ready to rock damage to you take before the fight eventually ends. At his moment in the sun, he's got an $800,000 guarantee. And the chance to take He did a good job.
this level with the top fighters. But he's brave enough to compete on any level. And he's proven that. Tremendous straight left-hand shot for Pacquiao. Diaz falls into his arms. If the idea here is that there's some honor in allowing David Diaz to finish the... That would be a very misplaced instinct. It's not worth it. There's plenty of honor for Diaz tonight. It won't be in some way embellished by letting him go to a bloodier, more brutal finish. How many more? Down he goes, and Dracula stops the fight. They should have never got to that. Daw si Pacquiao. Guys! Happy na akong birthday. Ano plano? Asa taan na? Shane, daghan mo ko ito pwede ito. Ano care lagi na siya. Ay, okay naman bisag asa. Basta kumplito lang ta. Mga sipunon pa. Alam mong aking utot at Uyab mo? Huwag ko ni mo tungahatod niya? si Vilma. Karon kinabuhi na tulahin na. Ay sakit siya. Ay tani yung kinabuhi. Kay ikaw ang kahayag sa kalibutan.
Ang bilisiw sa adlaw mo pahunong sa uwan ninyo ragyod. Sukad sa una, kaila na ta katong kita mga sipunon pa. Alam mong aking utot at hininga matud pa sa idol mo si Vilma. Karon kinabuhi natulahi na nausap ang dagan, wala tay padulngan. Pero bisag ingon ani ang tanan, kay baw ko nindot gyud ning natay matawag nga tinud-anay nga amiga. Nagsugod ilang panag-amiga sukad sa bata pa sila. Hangtod na ning graduate sila sa high school. Nagkasinabot sila og buhat og usa ka golden rule. Okay lang. Sige, ganun. Okay lang, sir. Okay lang yun. Sure. Ayaw mo na lang na para matalahan ko itong kaunak yan. Ing-ani sila kasuod tanan. Lahi ra sila sa ubang barkada, kay bisan lahi-lahi ang ilang mga kinaiya, naaghapon sila'y panaghiusa ug walay gitago sa usag-usa. Si Liza nga palaban sa iyang mga baruganan, hilig motago og sikreto ug mga problema. Pero kung siya naa sa mood, makaingon ka nga lingaw sad siya kakuyog. Si Donita, ang pinakawilibog nilang kabarkada, always undergo sa mga sabot. Makaingon ka nga di siya kaybaw mo balibad, kay dili siya ganahan nga naay malain niya. Si Shane nga buutan nilang barkada, simpleng pagkababayi ug mahinhin, pero may pagkakikay sad kini. She loves her friends as much as she loves herself. Si Gigi nga usa ka sosyalera ug chismosa, hilig manghimantay sa ubang tao gawas sa iyang mga higala. Sa mga problema. Guys! Happy na akong birthday! Ano plano? Asa taana? So Shane, dagan mo ko ito pwede tuwan. Okay, lagi na siya. Ikaw girl, kami lang bahala na. Like, kamu naman ay bahala na. Ang importante na, amo ko yung bahala. Kabaw na ko asa ta. Basta sure ko ma-enjoy ta na. Sige. Ay, okay naman bisag asa. Basta kumplito lang ta. Guys, sa ko yung since 80 naman ko, nakoy palaylay niyo. Kinsa man. Basta, mahibaw ayan niyo, abot anong panahon na. Sige. Okay, na-after para ilan din ninyo. Pwede ako po. Okay. No problem. Pwede mga pabor. Unsa man be? Okay na ko yung tika overnight this weekend. Okay raman be, libre raman siguro ko ano. Sige, mo-text lang niya ako ni movie ha. Kung asa wala pa man tarong asabot ko kung asa ang venue. Sige be. Hi, boring. Kumplito na ta guys. Da! Abot na yung Donita og Gigi, nag-abot siya lang si Mood. Da! Ikwita ko sabot yung mamabot. Na, sa matang ako way ayo. Da! Mo na diha! Totong ko na mo laki way kwenta. Amo, juga guys. Wait sa guys ha, nasa ko'y kwaon.
Meet Paul. Ikaw? Uyab mo? Wa ko nimo tungahan tungod niya? Uyab sa budji? Kita tuloy ang giuyab? Wa kay kwita, Paul. Ibo kong gibuang. I hate you! Tabang! Tabang! Shane! Nunsa ka? Manimaos ko nimo, Paul. Manimaos ko rin yung tanan. Magmahay ra mo sa inyong gibuhat nako. Magmahay ra mo. Buisit! Ay sakit si Shane. Ay taning yung kinabuhi. Huh? Pwede na lang siya kabuhan, Dok. Tulog ubuan na lang siya po to. If dili madali iyang operasyon. Inoon nanay donor. Kita ang donor. As I've known, the donor's name is Paul Wilson. Huh? Donor ni Shane si Paul? Meaning, naisakit si Paul? Yes, he has leukemia. He volunteered to donate his heart to Shane. Kita naman mo parang namahat sa akong anak. Buntis ka? Oo. Sige kay, napawin pasyente. Sige, salamat. Imo si Paul. Gusto na mag-mix siya mga ako siya. May pagdali na lang kakuto. Nay, ano sila sa dagit daw sa Gigi? Ay, pumunta na. Ay, sugod ka ron. Iputol ko na itong pagkamalagigana. Ano man ka na? Halo ko! Halo ko! Bakit ba sa imong gibuhat ako, Shane? Bakit mo ibukat ninyo? Imong gikorte ko, gikala ko, Shane. Ganita! Ganita! Shane! Shane! Kaya ni mo Shane! Shane! Wala mo kayo, wala kita. Shane! Wala mo kayo, wala kayo. Unsaman gyud di ay ang sukdanan sa tinuod nga panaghinigalay. Ang pagsakripisyo sa imong kalipay para sa imong higala o pagsunod sa imong kalipay para sa imong hinigugma. Gibiyaan gyud ni Shane. Wala na siya matabang. Nahibaw-an nga si Liza sukad pa sa una naa nay psychological problem ug wala siya mosulti sa barkada bahin niini. Karon usa na siya katuig sa mental hospital. Si Gigi nakakita na gyud og lalaki nga tarong ug dili gyud siya binuangan. Si Donita iyang gipadako ang iyang anak sa iyang kaugalingong pagpaningkamot. Ano kay minimo? Kay ba ako nga di ka ginaw flowers mo na. I mean, ka na mo Mga favorite nga paraphernalia. Yung mga lipstick, blush on. Oh, Gina, naman na ikaw. Kano sila ka naabot? Gihapon lang. Ngayon ako para doon sa mga ano wala man ka pa. Kaya ko namuntan na. Karoon ako na daw yung paggawa. Sige, kailangan sana ka na mag-oras na makauban siya. Una lang ni. Salamat.
Pasensya kaayo kung karon pa ko nakaduaw. Hinaot nga magmalinaw ng imong pagpahuway. Alisa ka, day. Sukad sa una, kailan na ta katong kita mga sipunon pa. Alam mong aking utot at hininga, matud pa sa idol mo si Vilma. Karon kinabuhi natulahin na, nausap ang dagan, wala tay padulngan. Pero bisag ingon ani ang tanan, kay baw ko nga naaka sa akong kiliran. Ano sigang ilangay dihalurin si pagdali na. Arte ba nimo eh? Sige, hi. Dali na. Hi, say hi. Nadani niyo tanang gamit. Sige na, asa naman to? Guys, may sagibi. Hoy. Ayun na gud sige giat dihalurin. Sige na lurin. Uy, unya na gud na pika pa ta kitag lugar. Sige, usik-usik sa battery. Ako na lang. Battery. Ako na lang mag-smile, sige. Hi guys! Muna mong short film para sa mong 10th Abet Awards. Sige guys, dito unahan forward guys. May trabaho ka application. Sige, set up na ng kuan diha ang kamera. Uy, pag-memorize na sa imong script. Ang mga costume giandam na nimo. Sige na. Dali, double time. Kalma lang, good. Chill. Kalangayan bagid ninyo eh dapat mahuman ta karon. Kidaghan pa kay tag-itik. Basta direct big, ganina lang kagisapot. Uy, smile. Prince, ganina lagi kasi kikiap, Prince. Oh, nice di diri okay kasagbutan, nindot istanan. Napay mga bra guba-guba nga unsa ni siya, di masabtan. Nindot ni siya. Uy, na naman lagi nakita na kasi mong pwesto. Unsa man ni siya? Uy. Direct! Alis na mo tanawa. Sa usa pa man mo diha naka-memorize na siya siyang linya. Tanawa ra good. Pero tanga pa man gadiha naka-memorize kasi imong mga script. Naunsa ka? Hoy. Ano ka? Hoy. Hoy. Hoy, ano ka? Baga ka, hoy. Sa problema nimo? Sa problema nimo?
David! Tani? Tani, naghambong ni mo? My God, Danny! The daming pera for tuition! Ito lang! Fine. I'll give you a chance to prove yourself. But the moment you fail, ayaw ng pagdahong na hilhan pati kang anak. Kasagot? Kasinabot ba na, Danny boy? Yes, Dad. Uy, noon sa mga uwi na hinuktok, mangkan, kulbaan ka? Wala, eh. You know, Nabiya, excited ko nga film. It's your first time, you know? Uy, basta Dan, promise jud na ako nga at let's do our best sa atong project para mao mo siya break na ito mo graduate ta. Diba? So, full force yun atong mga kuan. Anang, usagid ba? Atong best jud na to. Gibaw ka na, I'll give my best para lang nimo. And after mahumaning project, I will always be here for you. Sa? Oh, wala, eh. Joke Sure, ka oy. na. Paisa. Eh, palihog ko plate, oh. Uy, apil lang sa din ako. Ayaw na, ako ray plate. Ay, sure Ako ray ka. plate, panagsarata magkuyog. Ah, salamat sa panglibre ha. Basta ikaw. Eh. Uy, anong, gusto naman na ito si Juan Carlo? Speaking of Carlo, kanay mo amigo ba? Na-disgusted na jud ko niya. Kapila ko niya permi. Tawagan. I-deadma lang dyan niya ma-calls na ako. Oh, yun lang sa pag-inanaw. Uy, ako dyan taksan gani ha. Pero, wasap siya ning reply. Pero, ayaw ka balaka, naaragin na siya. He must respect me, ha? I'm the director, biya. Tapos yung anak lang niya ipakita sa ako. I don't Relax like... lang to direct, uy. Kuganahan. Uy. Abot naman tingali ta. Ah, muna niya siya? Oh, mau na gini siya. Sige, bunsa na. Mananaog na ta. Naon lang ta. Lugar lang yan, Noy. Lugar lang, bye. Asa naman to siya? Gaya ni Carlo, eh. Imbis nagbalik ta ba, nang tagbuhatonon. Naghan pa taog shoot, naglangay-langay siya. Ikaw na, ina. Asa naman itong bayuta to? Ang kamera na, aniya. Ina, sa itong bliyaw ka nagdugay kay siya. Ito yung bayuta, uy. Here na me! Oh, naman protest ko na mo. Minsan may giulo overnight at mental hospital. Kapil ka na po. Girl Scout, always ready. Langay yan. Ha? Ganaan kayo kaning bayuta, okay? Ready. Dali mo niya. Tagbuhatonon dali. Luging, suko-suging. Oh, manggod. Ako, ikaw adto. Wait, yung ka, na ako nakitaan ganiya. O, sumay. Sa? Bye. Sir, bye. Wak ko yung pagdungo. Hala ka, diko. Ay, ali, dari, uy. O, sumay, laki ito, bye. Ha? Ay, ginaw laki. Yan, Langayan. Sabi langayan. Hi, Langayan, Pedro. Oh, wait. Ana! Ikaw man din na. Kumusta man siya to sita? Okay na siya. Ano karon naman mo? Ano mo kanina magungguwang kabugayan? Nag-away pa yun. Don't understand, don't consider. Nasad mo, mapakawaw, nagid mo da, away. Oh, it's okay. Okay na.
So si Sita, okay na si Sita. Nastorya na ako siya. Na-injection na napod ako siya pampakalma. So pwede ra kaayo mo mo atubang niya. Kung po din namin. Oo, sure. Pwede na. Ready na siya. Ako na lang siyang, adtuon na lang nako siya sa iyang room para ma-sure na gid ang tanan. Okay. Sige, salamat kayo. Okay. Wata na lang ko. Ano sa mukha? Bye, Doc. Hindi pwede mo baba. Ano ba? Pagtawag ko kasi mag-interview ta dali mo ako ay lingkod. Lamay ka ayaw. Ya, ang grupo. Yo, ikaw, ya. Abideng. Tama sa unsa man ang ginaani ta daring mag-away or magkuan ta kay mag-interview ta para sa tong project. Interview good oy, killer man na siguro. Pero, iba biya ka na. Kubaan biya ka na sa pipili na. Buwan ka ito nga, action. First time na ko kami interview na po. Ay, sus. Buang pa-judge. Trust na lang mo kay usa pa. Di na katatugta ni tita nga mo interview di ka safe, di ba? Siya pa medyo yung naanang buang nga, oy. Iba ang gulo. Si Sita. Kung pamamakailan ng Sita, siya to ang nag-massacre sa tulo niya kauban. Kung sa mingon, massacre? Kita raw yung pati na Roy. Carlo Paminaw. Carlo, nag-story na ba tani ha? Anong maminsaba? Ni mo kay kabalumi nga mahadlo ka. Kamo na, di ba? Mandok yun ko. Kikihibaw ko. Mandok yun ko. Kay Mga ko yun sa? Adjot maganat ha? Lagi, ang saman. Kung sa mga gibron. Bakoy? Sa mga gid mong gusto, mupadayon ka ni Gay. Kung sa may na akong magpadayon ko. Padayon jud ka. Di ba? Click. Di mo guna. Safe mo guna. Ako ba nang angkin? Ha? Sige, ha? Sige. Here we go. Charles, sige mo din eh. Day, anak. Okay na yung auntie. Nagkastorya namin. Salamat kayo, Dok, ha? Wait sa ha, ako sa kastoryahan bali. Day, Sita, na kay mga bisita ha. Ganahan ko, storyaon ni masilag tarong. Dili na po ka mag-wild. Kikibaw na ka, maunsa ka. Kung imo na po buhaton. Tusok. Dili ko anang tusok. Kalma lang, Day. Kalma lang. Lagi, dili. Tusok. Kalma lang. Dok, wili. Upoy sa kanang muda. Ay, sabtok ko. Duty ko karon, ang staff ko, kailangan ko sa ubos, kailangan dito sa desk. So, naong sa dito ko. Kamu na lang sa bahala ni Sita. Sige, Dok. Salamat kayo. Okay naman si Sita, nagstorya naman ni. Tarungan na lang siya, nagstorya po. And before I forget, ay hatag na po ang case na kadi ay diha. After ninyo interview si Sita, ilak lang ang door ha, then ihatag na sa nurse station. Sige. Doc, we'll call you na lang, Doc, when we need anything, okay? Okay. Salamat Ikaw kayo, na sa Doc. bahala diha ha. Yugi, may dak. Tawon. Sapa, di ako siya. Yoy. Wala ka. Wala na bayot. No. Bayot pa yung mo. Tapos na kinabuhi ka mo. Sige, magkuha na ta. Sige. Carlo, kami na rolling ha. Rolling na siya, Jong. Sige. Interviewhan na siya. Scary looking face. Ako si Dad. Safe ka na mo diri. Kaniya kami karon tabangan ka ko. Naalami mga pangutana ni mo man. Hinaot imo minto ko. Ma'am Sita, naunsa man to mga kauban. Ako napatay nila. Dahil ako'y kapatay nila. Ma'am Sita. Ate. No. Auntie. Madlok na ko. Auntie. Lok na ko. Si Ana ni, uy. Nabuhaton. Pa nga babae lagi ka dahil mo. Auntie. Na. Ka. Unsa may hitag mo sa ulo? Unsa man din na siya? Nakauban. Wala
Dili ako napatay nila. Ma'am, tabangan ka lang, ma'am. Auntie, relax lang, ha? Sa man na, uy. Gusto mo yun nahitabo niyo sa una. Kisa may gapatay sa inyong kaupan, di ba? Ang demonyo sa sulat. Ano na demonyo? Demonyo sa sulat. Ang demonyo sa sulat. Kisa man ang Kung sa nga demonyo. Demonyo? Si Trese. Kinsa man na si Tracy ba, uy? Akilo dia. Si Trese. Kinsa man na? Ma'am, kinsa ni nga. Ang demonyo na sa sulat. Ang demonyo. Kung man ang sulata ba, uy? Auntie, Ano, unsa man ano ana? kini ang imong pasabot? Hello? Dili ko mabalik siya. Mabalik siya. Auntie, kaya nga lang. Dan! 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 Ma'am, saan? Mao na to ang cause nga namatay si Sita niya. Pero ang medical findings kay nisulti ang mga doktor nga namatay si Sita tungod sa cardiac arrest. O kanang mao pud ang nakitaan sa autopsy niya. So pero ni demand man jud ang family niya nga kanang dili daw na mao ang rason nga nung namatay si Sita. So on a medical viewpoint, that was a mystery. Style siya eh. Style siya. Magkita na sa ni. It's a beautiful day. Mukha ng bagay. Ay, dan. Handomon mo kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Handomon mo kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Handomon mo kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Handomon mo kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Handomon mo kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Joanna, kumusta naman ka? Bilit kay ko pa to. Dahil makalit ko kasabot. Si Tita, namatay. Si Carlo na disgrasya. Wala ko kasabot. Oo, lagi. Hinahinay naman sa aksidente, oy. Hindi ko kasabot, Ana. Tita, kumusta naman ka? Ino, Ana, kainomdom ka sa Sulat Ni Trese. Ang suwat? Ang saday sa suwat? Ang sulat mao ang iyang kinabuhi. Kasi mao na niya ang hinungdan sa tanan, Ana. Dan! Dan! Ana. Handomon mo kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi. Handomon kong kamatayon sa mga buhi.
kamatayon sa mga buhi. Hando mo. Wala siya'y suwat nga may gahong kinsa katong makabasa sa suwat mabother ang usa ka tawo di katong nabati gyud nako sa akong kasing-kasing na tungod gini sa suwat ang nahitabo sa akong mga higala mo na ebidensya samtang buhi pa jud ko himuon na akong mahimo. Scene SP4, take 4, action. Marker. Scene SP7, take 3, action. Rolling camera.